ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, karon pitsa 13, maoron ang pagkatapusang pagpakita sa mahal nga Birhen sa Fatima ngadto sa tulo ka bata nga si Jacinta, si Francisco ug si Lucia. Nya dinhi sa atong simbahan maoron ang atong ika-7 nga nobinaryo. Nya alang ninyo nga mga online parishioners ang atong nobina karong adlawan. Padayon tang magampo uban sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario o Birhen sa Fatima alang sa pagkaayo na sa kalibutan niining pandemya o sa kalinaw sa atong nasod o ang ato sang mga benefactors and donors nga unta padayon sila makatagamtam sa mga grasya ang ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, ibubo kanamo Ginoo ang imong grasya aron sa among pagkasayod sa pagpakatao ni Kristo nga imong anak, pinaagi sa pahibalo sa anghel. Madala unta kami tungod sa pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsoon, bisag kinsa ka pa, wala ka gayoy katarungan nga maghukom sa uban. Kay kun maghukom ka sa uban, apan nagbuhat kay sa ilang gibuhat, gihukman mo ang imong kaugalingon. Nasayan kita nga matarong ang hukom sa Dios sa mga tawo nga nagbuhat niining mga butanga. Nagtuo ka ba na makalingkawas ka sa silot sa Dios kung buhaton mo ang gibuhat sa uban nga imong isaway? O giabusahan ba nimo ang iyang pagkamanggiluluyon, pagka mainatuson o pagka mapailumon? Wala ka ba masayod nga gikaluy-an ka sa Dios aron ka maghinulsol? Apan gahit kang ulo, busa, gihimo mo ang kaugalingon mong silot nga labi pang dakong niya sa adlaw nga ipadayag ang kasuko ug matarong ang hukom sa Dios. Kay gantihan sa Dios ang tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. May mga tao nga nagpadayon pagbuhat ug maayo ug nagtinguha sa himaya, sa kadungganan ug sa kinabuhing walay katapusan. Hatagan sila sa Dios ug kinabuhing dayon. Apan ipahangtang sa Dios ang iyang kasuko ug kapungod sa mga tawo nga naghunahuna sa ilang kaugalingon ug nagsalikway sa kamatuoran aron pagbuhat sa dautan. Paantuson ug sakiton ang tanan nga nagbuhat og dautan, una ang mga Hudiyo ug unya ang mga dili Hudiyo. Apan hatagan sa Dios ug himaya, dungog ug
kalinaw ang tanang nagbuhat og maayo. Una sa tanan ang mga Hudiyo ug unya ang mga dili Hudiyo. Kay walay pinalabi ang Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, gihatagan mo ang tagsa-tagsa katao, sumala sa iyang mga buhat. Ginoo, gihatagan mo ang tagsa-tagsa katao, sumala sa iyang mga buhat. Diha lamang sa Dios mipahulay ang akong kalag. Gikan kaniya nagabot ang akong kaluwasan. Siya lamang ang akong batog, akong kuta. Dili gayud ako masamok. Ginoo, gihatagan mo ang tagsa-tagsa katao, sumala sa iyang mga buhat. Kalag ko pahulay diha lamang sa Dios, kay gikan kaniya nag-abot ang akong kalauman. Siya lamang ang akong batog, akong kaluwasan. Ang akong kuta, dili ako masamok. Ginoo, gihatagan mo ang tagsa-tagsa katao, sumala sa iyang mga buhat. Salig kaniya sa tanang panahon. O katawhan ko, ablihi ang inyong mga kasing-kasing sa iyang atubangan. Ang Dios mao ang atong dalampanan. Ginoo, gihatagan mo ang tagsa-tagsa katao, sumala sa iyang mga buhat. Alleluia, alleluia, wikain mo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausad kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Sumayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga Pariseo, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulo kabahin sa mga lamas ingon sa herbaboyna og kaningag ug uban pang utanon, apan nagpasagad kamo sa hustisya ug sa gugma sa Dios. Kining mga butanga kinahanglan inyong buhaton sa walay pagpasagad sa uban. Pagkaalaot ninyong mga Pariseo, gusto kamo sa espesyal nga mga lingkuranan sulod sa mga sinaguga ug ngayukbuan kamo didto sa mga merkado. Pagkaalaot gayod ninyo, sama kamo sa mga lubong nga walay timaan, nga wala lamang hibaloi sa mga tao nga ila di ay gitamakan.
Unya, usa sa mga magtutudlo sa balaod miingon kaniya, magtutudlo sa pagsulti mo niini, imo usab kaming gipakaulawan. Sa Jesus mitubag, pagkaalaot usab ninyong mga magtutudlo sa balaod, gipapas-an ninyo ang mga tao ug makabuktot nga palasunon, apan kamo mismo dili gani muhikap niini bisan sa usa ka tudlo ninyo aron pagtabang kanila sa pagpas-an sa maong karga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, si San Pablo sa iyang sulat sa taga-Roma nagpahinumdom nga ang Dios walay pinalabi, nga ang tanan gikaluy-an niya, ug ang tanan sad iya sang hukman, wa gyoy pinalabi. Kung maayog binuhatan, tagaan og premyo, unahon kuno ang mga Hudiyo, kay mga Hudiyo may unang magtotoo, nya dayon ang mga pagano. Nyag dautan sa binuhatan, silutan sa Ginoo, unahon gyapon ang mga Hudiyo, isunod sad ang mga pagano. Diri sa atong Ebanghelyo, si Jesus misaway sa mga leaders sa katilingban sa mga Hudiyo. Ang iyang giuna gisaway ang mga Parisiyo, nya dayon ang mga magtutudlo sa balaod. Kining pag-ingon ni Jesus nga alaot kamo, tinuod gid ni siyang alaot. Kaya ang Ginoo gani mo musulti og alaot or woe to you, tinuod gid na. Ngano man tungod kay ang Ginoo may tag-iya sa kalinaw, kalipay, katagbawan o kabalaan. Nya inigingon sa Ginoo, alaot kamo, kuhaon na niya ang iyang kalinaw, kalipay, katagbawan o kabalaan sa kinabuhi. Nya kung ang Ginoo na gani mo mukuha na dryness, muna ang mga Parisiyo sa una, sige na lang silang kasuko, siging kasuko ni Kristo, siging pamantay ni Kristo, sige na lang gid silang paningkamot nga ilang mahimuag sa si Kristo. Nawa ang ilang kalinaw, ang ilang kalipay, ang ilang katagbawan, labaw na gyud ang kabalaan. Munang giingnan silang Kristo, gasigi mo hatag anang 10% sa inyong mga kita, apil nas mga lamas, apil nas mga utanon, pero inyo manggib pasagaran, inyo manggipasagdan ang hustisya. Sa tiging mo diring Hesus, inyong gipasagdan ang hustisya ug ang limot naman nun ko ato, ang hustisya mo ra kita hustisya ug ang kaangayan sa katawhan. Kay usahay manggod kaning atong pagsigig tuman sa balaod, matud pang Kristo, nagsigil ang taghatag og makabuktot nga balaod, pero kitang naghatag sa balaod galisod og tabang pagpasan or pagpagaan, bisan na lang usa ka tudlo ang paggamit. Ang mahal nga Birhen Maria, wa siya mag-memorize og balaod sa tao. Ang iyang gihuptan og maayo, mao gyud ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo kung atong sundon, dunay panahon nga magkabangi, magkasukwahi sila sa balaod sa tao. Sama pananglit kanang balaod nato sa physical abuse. Pwede man ikihas anak ang iyang mama o iyang papa nga manglatos niya. Ang matured, ang gitawag nato gulang nga tao, pwedeng ikihas sa minor sa iyang gibuhat nga abuse.
Pero ni Kristo, ang iyang isulti, moingon siya, higugmaa ang nagdaog-daog kaninyo, ang nagpanamastamas kaninyo, ug ang bisan paganig, ang magpatay kaninyo. Higugmaa. Kani, ug ato ning tan-awon sa gitawag natog tawhanon nga balaod or standard, makaingon kita si Kristo ba? Wa man ni siya paghigugmas mga dinaog-daog. Sayop man din ang iyang giingon nga mianhi ko aron paglaban sa mga dinaog-daog, aron pagpagawas sa mga binilanggo, aron pag set free sa mga ulipon. Wa sayop man din na. Kung atong tanawon murag sayop. Pero sa tinud-anay porting saktuha. Una, kung gidaog-daog kas usa ka tawo, nya imo siyang higugmaon. Unsa may unang mahitabo nimo nga may desisyon sa taong nagdaog-daog nimo nga imong higugmaon. Ang una gyud mahitabo nimo naa dayon kay kalinaw. Malinaw ka. Malinawon ka nga gisigihan kanya daot, gidaog-daog. Ngano man imo man gidesisyonan nga higugmaon siya. Malinawon. Di magkusmod imong naong. Ana, mo na gibati sa mga santos, mo na gibati sa mahal nga birhen. Sunan ka tong iyang anak, di to daog-daog nga ordinaryo porte gitong grabiha. Nya ikaduha nga bation sa tao nga nahigugma, ang iyang gihigugma bisag dili pa mausab, basta makakita siya siyang gihigugma, malipay siya. Wa man gitaong dili malipay basta makakita ka sa imong gihigugma. Ambot kinsa sa kaning mga batanon, makakita mo sa inyong gihigugma, bisag inyo lang ganing crush, kilig mangani ka. Unsa nakag-imo na ginang gipili nga higugmaon, kilig kay kakita nimo. Mo na do na kay kalinaw, do na sa kay kalipay. Katubitang tao nga nagsigibag daot nako, masakoy mga pipilagin nga nagdaot nako, nya sa ilang pagdaot o pagpakauaw nako diha sa publiko, ni desisyon gyud ko nga akong higugmaon. Hangtod karon magkita-kita mangyapon mi, naay pipila nga wa gyud mo tagad ako balik. Inikita namo, mag-smile na ko daan. Kay mo ana man ko sa Ginoo, Lord, niarang nakapahimo na akong mahigugmaon ay. Ano na, niabot na. Kusmod kay ignaong, ay nigdool na ko, wa gitingog. Usahay, ato sa laing tao, may kay siya mo istorya-istorya, iniglingi nga rin ako, mapaong din iyang naong, mukalit na yung kusmod. Pero ako, sige akong smile, magtanaw niya. Kaya akong kasing-kasing, wa may kuan, wa manggi ali, wa gibisan gamay. So naan ako ang kalinaw, kalipay, tuan niya ang kasuko, kalagot, o pagkaway kalinaw. Murag uneasy kay siya maglihok-lihok kung naapos dool niya. Murag di siya katarong og mangaon, di katarong kaon, maglihas-lihas ang naong, mangita yung paagi nga maka-exit dayon. Mao nay gidangatan sa mga taong dili mahigugma. Nya ako nga nahigugma, bisag hangtod karon wa lang gyapon ko niya higugma. Magkita mi sa among mga gatherings, di lang gyapon tagad. Ako, malipayo na ko kita niya. Kay doon naman ko'y na-experience nga katagbawan, fulfillment. O kung sa man nga fulfillment, ang fulfillment of the commandment of God nga love your enemies. Nindot kay nang doon na bitatay ma-achieve nga kadaugan. Pareha na bang tudluan ta, mo eskwela gani ka, kinahanglan gyud nga mo graduate. Mao man gina, eskwela ka grade 1, mo graduate gyud ka grade 6. Eskwela ka grade 7, humnon gina nimong grade 12 karon. Igabot gini mo sa grade 12, moingon ka success. Ana, pero sayon ba? Sayon ba ang imong giagian? Oy, porting lisura. Pero grabe kay ang imong katagbawan kana bang mayon ka success. Amo sana si Kristo siya, love your enemies. Lisod, pero desisyon niyo. Para sa akong gibuhat, desisyon ko.
ikita nako niya makasmile ko niya, siya di mutingog nako, ana di ko sa kong kasing-kasing success. Ana. Di mo ganahan na di ay. Suway na ninyo mga asawa inyong bana, kita ninyo ditong gasuyop. Nya imurang higugmaon, igulis inyo, siga kay mata, imong agbayan, ingon din ka, success. Nya magmaoy din, magmaoy imong bana, kulatahon ka. Nya niingon mas Kristo nga, kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas, inigkulata dito. Di ra jud ka masuko niya, inighumanag kulatan niya. Galisod na kagbarog, pero imong kasing-kasing, sige lang niya pong ingon, Lord, success. Di ba? Malipayon ka, malinaon. Buhaton ba na ninyo? Hasta tong na nagbasa diri, murag di matingit tumubuhat tingali. Sige lang ito basa-basa, o hindi klaro. Pero, ang buhaton yun, basin. Apil na tantanan anig kanindot. Sige, ato lang itugyan sa Ginoo o sa mahal nga birhen, kinsa nakahimo gyud sa tanang natuman gidiha kanila ang pulong sa Ginoo. Ang mahal nga birhen nahimong gamhanan, agianan sa gahom sa Dios dinis kalibutan, pinaagi sa Birhen sa Fatima, Birhen sa Santo Rosario. Nganuman tungod kay ang pangandoy sa mahal nga birhen, ang iyang main standard, sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Sumala sa imong pulong. Mo na nga kung matuman na ang pulong sa Ginoo diha sa mahal nga birhen, moingon din siyang success. Atong himuon ang nobina sa mahal nga birhen sa Santo Rosario. Mga igsoon, ang atong maaghop uyamot na inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo, o nagbubo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya. Sa dihang ang kalibutan na puno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo o midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa santos uyamot nga rosaryo og tungod niini na bag-o og nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan, uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobina. Pag-ampo sa ikapito nga adlaw. Mangluhod. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga nga gihatag mo sa kalibutan gikan sa himong sabakan, nga mao ang yuta nga gibendisyonan ug wala gayud tugki sa mga sampinit sa sala. Bulahan ang bunga nga gihatag mo kanamo diha sa pag-ambit niya sa among tawhanon nga mga kahuyang gawas lamang sa sala. Gihatag mo siya kanamo diha sa paghalad mo kaniya didto sa templo, aron mamahimo usab kaming templo sa Dios. Alang sa among kaluwasan, gihalad mo siya didto sa Kalbaryo aron magpakamatay sa krus. Bulahan ang bunga nga miturok sa paraiso sa imong ulay nga sabakan. Bulahan ang bunga nga napupo sa kahoy sa krus alang sa among kayuhan. Bulahan ang bunga nga nagadala kanamo ngadto sa langit aron sa paghugpong kanamo sa himaya sa mga santos. Nangamuyog kami kanimo, o Birhen nga putli uyamot, nga patilawon mo kami sa imong mahal nga bunga, aron kun amo na nga matagamtam ang iyang katamis diha sa among pagpalandong sa mga misteryo sa imong santos uyamot nga rosaryo. Mahiagom kami sa langitnong kumbira, uban kanimo diha sa himaya. Amen.
Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan, pinaagi sa Birhen sa Santos nga Rosaryo. Manindog. Sa matag pag-ampo, ang inyong itubag, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang mga Kristiyanos magmatinahuron sa mga pulong ug sa mga sugo sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang Ginoo manalangin sa kalibutan sa kalinaw, kahiusa ug gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug dagan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang atong mga paryente ug mga higala nga naguna kanato diha sa pagtuo, makadawat na sa ganti sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay, itugot among gipangamoyo nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot nga Rosaryo, makasunod unta sa ilang gipasabot ug makakabuot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Daigун ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kini nga mo gihalat, ang panumino nga abot sa yuta, mugi naman sa kamot sa mga tao, mahimog silang talanon sa kalagalang kanamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tutsa ka ang turan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, kaalang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, mahimo unta kaming takos nga mausab ang among kinabuhi tungod sa mga gasa nga gihalad ug sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak. Mahimo usab kaming mahiagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisaad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa bulahang Maria kanunayng Berhen, ang Berhen sa Santo Rosario. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug saway pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Jesucristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nining adto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon, apil na sa tungo anay naghandom kanila.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimong makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa tong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaig ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Hangkalan unamo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahunggang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay, kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, how I long to sing you a song of love, to express the happiness that's deep within my heart. Oh, Mary, our Queen
Magampo kita. Ginoong Dios namo, nagsangyaw kami sa kamatayon o pagkabanhaw sa imong anak, pinaagi nining Eucharistia. Human kami mahiusa sa iyang pagantos, mahimo unta kaming takos sa pag-ambit sa iyang kalipay o himaya sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Hiyampo mo kami. San Jose, Hiyampo mo kami. San Rafael Arcangel, Hiyampo mo kami. San Roque, Hiyampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Hiyampo mo kami. San Pedro Calungsod, Hiyampo mo kami. San Vicente Ferrer. Hiyampo mo kami. Manglingkods makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Dios non nga dungog, dili Dios non nga panghimaraot. Nya mahitabo ra ni kung sama ni Maria ato yung higugmaon o kabuton ang katumanan sa pulong sa Ginoo. Pasalamatan nato ang tanan nga ning abag nato nining misa karon, labi na gyud sa atong mga ning offer, ang ato rong offerer sa bread and wine si Mr. Jerry o Mrs. Maribeth Tanhay. Nya pasalamat sa tanan nga nag-serve, ato silang tagaag masipang pakpak. Salamat sa Ginoo. Ato sang pasalamatan ang atong i-announce nga karong hapon 3:30 gihapon atong motorcade, nya alas 6 ang atong misa, ang atong pilgrims and offerers mao ang Kofradia Group 7, nya ang Zone 7 nga mga chapels magilangkuban sa
Milagrosa, Villa Divina, ug Sambag Relocation. Muna ato mga offerers. Salamat kayo. Di lang sa nato ron i-update ang atong mga slots sa Mother Mary's Consoling Graces, kay nagsige na malantag ihap sa sobra. Tingbo na lang nako update inig ka pizza 16 o 17, kay haron mahuman na nato gihap, pero sige patag pamaligya hangtod pizza 15. Nya karon deng ug mga adlaw, Huwebes ato sang himuon ang unang adlaw sa panghatod na sa atong mga tag 5 kilo rice, 5 kilo packed rice o pipila ka latang sardinas o puto sa noodles ngadto sa atong mga kabus nga mga parokyano. Karong pistaha mang-distribute tag around 2,000 ka mga families or 2,000 ka mga packed rice, 5 kilo rice. Atong pasalamatan lang gyud ang atong mga sponsors, nga donors, nga mga benefactors nga nagsigig pamalit sa atong mga slots. Ato rong awiton, Salve Regina. Salve Regina. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios, na mahimo kaming takos sa mga gisaad ni Kristo. Magampo kita, o Ginoong Dios, itugot ka namong imong mga alagad, ang kanunayng kaayuhan sa lawas ug kalag, ug tungod sa pangaman ni Santa Maria kanunayng ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit ni ining kinabuhia, hangtod moabot kami nganha sa kalipay, ngaway katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa uban sa mahal nga Birhen Maria, atong padayonon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Amen. Salamat Salamat sa sa Dios.